buhat o fiber sa inyo. Ano na afford ra to? Tres. Ang halagad may kay nindot man gagmay kay di ka. Ikuol ba na? Ikuol mo dagko. Panugnugas na anak. Kumusta mo si Cook? Isa pa na. Boy? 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 Idadan mo na ko pamahaw o. Boy. Ano yung pamahaw tagsa mo? Pamahaw na? Oo. Bagyo man. Ikaw ni okay ra ka aning pamahaw na to ni? Tanawa sa kanang tagsa mo. Oh no. Ano? Oh, mo na tong pamahaw tagsa mo. Okay ra ni? Lami? Tilawi ko no. Uy. Tilawi. Kasi may ganito. Oh. Lami ra? Okay. Pati ko. Pati rin ko tagay sila. Isa pa na. Singko akong ginang size para na ako'y ginansya o na yung palit. Huh? Huh? Size ang usa. Size lang yung usa. Ikaw na matigay. Ang size ang usa. Hotdog ug cheese o egg ug cheese.
Mukha-mukhaan boy, lang na imong laki me. Okay, nagbaka naman mi kay baka sa kako. Baka sa Sili pa. Siya nga. Kami among sudanon baka. Napalit di ka. Oh, ito dito. Noodles. A few moments later. Ay guys, karon dahil nagpaninlo mi sa among aircon kay grabe nagbaha pagdagat, baha pa pud dari nagtuna siya guys, sobra ka hugaw na siguro abog na. So gipahinloan na mo. Kay dari nagtuo na pa ning ilam na ni guys. So sino ko grabe ag ipuso na mo dari ka na yung grabing kapuza sa lawas kay napay tubig dari mo sud sa kuan gikan sa dagat. Pero guys natarang na nahagpanday. Gabi ka les Ginoo. Ito ang last na vlog nga hanggi adusog panday pero na tuns paghangam kay ay wa dili pang paong dili na hinung kulis na 3 months ra. ano makatrabaho na ta ko binagluwa grabing tuta nabagat na siguro pulis pagdurek-dek ko among gilaeng murek-dek dari guys o nga ako ranja da pa among aircon sige to mo ni nga man sige pahinduan kay anong di nakaadso dagag serbisyo nun. Katong marko dito hindi dito hinlo ano. Katong marko sa taas ba? Asa to? Ilang buwan na itong taon. Ada ka nang kira na itao ba? Oh, ni mga tao naman puno na diha. Nana? Pero di pag-upan dili nga na nga aircon. Window eh, 6 months. 6 months pa lang. 6 months. Kaya abang nga nagtaas yun. Ay 4 na Depende. depende. Na. Ini. Belum ada be. Sama gerak to ni.
Lagi ako nung kaya. Yes. Bantay. Hey guys, sa mga nagtao daga mga aircon. Yan, daga ba dahil. Daga ba? Yan man. Nandiyan. Ja, dugay-dugay na ko ningatubang dito sa camera guys, grabe lagi sakit ang gums. Mo din ay kuan karon nay tinuod nga di ko ka vlog kay di ko ka istorya sakit. Ja. Next week so siya man nagpa-check up ta. Ketika di matabang. Lagi tusuk kutsilyo gahang dari at sakit sekali lagi. Ja, nanami doktor guys sa Cebu. Pero apa mi kanto kay tag 3,000 lagi yung check up. 3,000 ba day? Yes. Bird check up. Bird check up. Mahal ka adyo. Mahal na. Kuan man siya. Kuan man siya. Lain mo sa iyang specialty. Kuan siya, oral and maxillofacial surgeon. Specialized training to treat injury, diseases, and birth defects in both bone and soft tissues of the face, mouth, and jaw. Social siya. Liman ka I-graduate pagod siya og kuan. Na siya'y kuan sa Philippines, Hong Kong, Ireland, Beijing. Napa siya Harvard. Imposible pag di siya kitaan na. Double qualified in medicine and dentistry. Oral and maxillofacial surgery. Ano kayo siya Arang-arang naman ni hapon, balik naman po. Dokong ka. Siguro ko pwede mangsug siguro kay ito lang nag-dok ko.